Bata pa lang, pinangarap ko nang magkaroon ng Christmas tree na malaki at madaming designs. Ang mga cheche boreche. Char! Hi guys! Maayong adlaw! It's me, Hanamita. And nagtagalog de ko ganina guys, no? Ambot nga no? Charis. Gusto ko sanang magtagalog ng straight dito sa aking video, pero nahihirapan ako. Char, nagkadugay, nagka-OA na gyud. Pero bitaw guys, oy, gusto jud na ako magka-Christmas tree guys, nga kanang daghan og kanang abubot gani para sa ing ana oh. Pero kay sa unang panahon di pa gyud to ma-afford, and karon medyo nakaluag-luag naman gamay, so ako adyong ihil akong inner child guys. Pero bitaw guys, oy, nagbalhin-balhin ko ana guys, sige pananaw na ko mga presyo. Tong first na ko natanawan is tag 2,300 plus, and kining akong gipang sunod og tan-aw kay mas mahal man daay siya. Oy, kinana may daghang mga nakasabit. Kato na gyud siya ang pinakabarato. So asa man dita padulong, hindi dito gitas pinakabarato eh. So kay nakakita naman ko Christmas tree nga kinabaratuhan, diri na punta sa mga Christmas lights. Kay syempre mo man pud na isa sa maka-attract diba sa Christmas tree. Pero nananaw ko diri guys, puros man siya saksak. Ang akong tang gusto is katong solar. May gani kay ni duol na ko nga staff nila, gitud-an ko diri sa dapit ang mga solar na Christmas lights. So mao ni siya guys, cute kay sudlanan, naka-Tupperware fa. Char. Pero bitaw guys, uy, grabe sa sig pamili na ko dira abagi pang compare na ko ilang mga price. Mahal gyud gihapon siya no. Basta lagi kini magong nagdako ta nga pobre no. Mangita gyud ta og kanang pinakabarato. Kung asa ta mas makales ba, samot na og kanang budget jud kayo nato atong kwartang dala. Munay isa sa dili ganahan ni Marky sa ako ang magsabay-sabay og mamalit ko. Kay dugay kay kumahuman, kay tungod nagsige ko og compare sa mga presyo. Kinsay makarelate sa ako adira, appear, charis. So na okay na ko sa mga Christmas tree at Christmas lights. So diraan na puntas mga bulak-bulak nga ato'y pamilit sa tong Christmas tree ug sa mga Christmas balls. So niingon akong manghod guys kung unsa daw ang theme sa ako ang Christmas tree. So ana ko sa iyaha unsa may nindot. So na-realize na ko ang murag mas okay sa ako as si color white and si color gold. Kaya ang sa ako ang manghod sa balay po daw ang iyaha daw ang i-design dito kay color green and color red daw sila. Pero naglibog ko ana nganong peach na akong gipunit dira. Dara guys, flowers with silver dust for you. So nangayo day ko og kuan guys o kanang sudlanan kay murag nagka silver dust na jud ko ba. Pero lantawa guys, naabot ko diri sa color blue nga silver o gold man unta na to akong theme. Pero cute jud kaayo si color blue. Pero wala lang yun siya accent sa ako ang Christmas tree na ba. Aguman ako pamili dito guys, tree na po ko sa mga pang wall decor na Merry Christmas. Kana mo na ako napili. So kini din pagkapalita guys is giapilan po nako sila mama dito sa balay namo kay para naapod to yung mga design ilang Christmas tree. Na sila Christmas tree last year pad to gitago-taguan lang, igawas lang unting Christmas. Ingana pod ba mo? Kini ganing amo taguan pod nako ni gikahuman sa Christmas. Pero nakatawa ko ni Marky kay niingon pa siya pag uli nako nga isa ra ba daw akong gipalit nga pwede ra man daw unta na ipang design sa balay. Ha? So wala siya plano guys na hipuso namo ni after Christmas. So na guys, gihipos na nila ang Christmas tree kay wala na daw sila stocks dito. Ang available na lang is katong naa sa display. So gigo na to nako guys. Kay wala namang koy choice, kato may kinabaratuhan, charis. And wala pa jud na nahuman akong kaek-ekan guys kay namili na pug ko ani mga star nga ibutang sa gawas. Amot ani guys, bisag unsa-unsa na lang gyud ako nahuna-hunaan, pero namili ko ng mga kinabaratuhan guys og kanang mga solar. Ambot kung okay bupugha ning solar no. Unya kinahagip na pud ni sa akong mata ning mga medyas diri guys. And kana laging mahilig kita magtanaw-tanaw anang mga kanang sa movie nga naay mga about sa Christmas na magsabit-sabit sila og medyas tapos dito butangan og mga candies and charmelets. So musundog pud ta ana guys. And last but not the least guys, kining unsay tawag aning mga confetti guys. Basta kana mopalit pug ko anag tulo lang guro ka buok. So mo na ako napili guys and timing tulo ra pud sila ka buok. Sanang kolora na silver and gold. So, kuan kay siya, haom kay siya sa akong theme. Nya kay murag ubay-ubay naman akong napalit guys. Perting daghan na kay apil naman dira ang sa akong manghod. So kay ubay-ubay naman, magbayad na ta guys kay basin og unsa na pud ang ako ang makit-an dirian. Nya pila ra ba ya atong budget no. Nakatawa pud ay ko guys ba kay habang sige ko pamili daghan na kay sulod ang ako ang basket. Akong mamagpapa sige ingon sa ko ang aig palabihan kay imong mga baboy kusog na ra ba kay mukaon. Isa ka semana ra ang isa ka kuan lagi daw sa ako nga feeds. Diyos ko, grabe na this. Ora bitaw to guys, basta happy kayo akong inner child. Bye!